Hi guys, o karon guys, ipakita na ko guys. Nagluto ko og bulgur. Kauna ko na ko ani, palit ko og bulgur sa tindahan. Kauna na ko sa pagka grade 1 ako guys nga nagluto mig bulgur sa eskwelahan. Naka remember ko nga lami man di ay yung bulgur sa manang nagpalit og bulgur sa tindahan. Ay gani kinapoy bulgur di ay diri. Nakasulay ba mo guys? Nakakaon og bulgur sa elementary pa mo? Kami sa una maglugaw mig bulgur. Nya mga on mi. Tanawa guys, lami kay ni siya guys oh. Ang sarap to guys. Yan, lami kay guys. So, ora na guys, ako ipakita ninyo guys, mga una ta. Okay. Dinhi na lang ta ko ta magkita ta sunod video. Bye. Nawa guys. Ako ni siyang gibutangan og gata og as sugar o kanang alpine condensed milk guys. Ako gibutangan og condensed milk. So, okay guys. Bye bye na.